Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting Tara ali, nagtapok na sad mi karon tambala natong pasubo luyo ani nga panahon nga daghan og problemang niabot aning tuiga. Maong magpabugnaw lang usa mi diring dapita bisan tuod nga stress ta dili magpadala. Bitaw pre, dapat dili magkara-kara. Ay? Kauban ang barkada, sabay tatara. Tara. Sa atong kalipay, walay makabara, di ba? Bitaw Brad, excited to karon. Bisan bisita di ba kay nakahigayon. Bitaw. Ambi na sino baboy gamay akong hiwaon. Law pa man niya ko di pa ni pwede ihaon. Excited na mukaon, mura og si Brad Lala. Tanawa atong kanon, siya ang unang nipahak. Pasensya iko Brad, bangil-bangil raning ako. Mas kuyaw si Dunik sa likod tuwa nagtago. Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting Palayo pa sa tagamay. syudad, kay dito perting inita. Alimuto, gasta pag yung trapika. Parelax sa tadere hastang lamia. Bisan walay kwarta, lingaw Japon partida. Huy Bajoy, asa na ato ang shot? Kalmahi sa diha Brad, wa pa ko nakahunat. Uhaw pa ko sa kamil, di na ko makahulat. Mga tawa tahantod, mga bugto atong ugat. Uninspected nga mahitabo usab ang among tapok. Abi kog drawing na sa dugli madayon na mong sabot. Murag ug manini Donix dugay misigig paabot. Hilumja tanawa ra change topic kay basin malagot. Kauban na kong tropa, tara bisan way amot. Importante nga malipay ta diri sa among sakop. Padagat sa meron, may diri layo sa samok. Pahuwas sa mong mga problema nga nag-abot. Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting tagamay. Risko nga hangin, lami nga talan-awon. Nindot nga view, murag ako ragod gihapon. Basig tambulang na pwede di ka pukawon. Ayo anak G! Pandamay himuon man sa tanim mo bakakon. Hala sige, ipadayon ng kalipay. Shot ginagmay pangpawala sa kalaay. Ang pulutan, di ipanihapon. Na, wa naman ito pulutan, ani? Way sapi lagi. Oh, tanaw-man mo. Watay mahimo ani. Bisan nagtabo ang makaabot aning lugara. Sulbad ra gihapon hasta na mong lingawa. Kaning tapo ka nga sigirag pangatawa. Dayon gihapon bisan mahubsan among pitaka. Way makapugong sa mong paminsar nga lami. Basta wala lay mauyay, ana ra na kadali. Bahali na among baon, kiniron mo'y gidangat. Shot sa boy! Ako na san? Imo gani! Aw, salamat! Pag-ilis na manuroy Hello guys! Pauli namin guys kami nakaligog sama. Salamat din sa mga auditor guys para sa pag-treat ng mga karon. Pauli namin guys. Naayon mo mga kauban sa likod guys. Mauna sila guys. Okay. Pauli namin guys. Salamat sa mga auditor. Ma'am Joy. Ma'am Joy sa tanong mga team leader sa barangay auditor. Salamat kayo. shotting tagamay. Dumpling sa bye-bye, shotting tagamay.